Love. Sa man ni? Ha? Kuha ni. Kanang regalo na kasi mo, ha. Regalo. Para asa? Regalo, good? Di ba katong anak ka ba nga Valentine's Day? Ay, regalo sa ko, babe. Ha? Regalo ba? Regalo? Like, chocolates, flowers. Para asa? Unsa rin naa? Nilabay na mga Valentine's Day niya. Wa ko nihatag regalo sa imo, ha. Mo na akong hatag sa imo, ha. Bugas ug mga biskwit. Ay, ako buot pasabot ato, bulak, chocolates, mga inana. Oh, shit! Sa man ni bugas og biskwit yun, saan man ako na? Grabe sad ka, love, uy. Practical ba? Biskwit aron namoy matimo-timo dito, ha, nya. Bugas sad aron namoy malungag-lungag. Gusto na ako, bulak og chocolates ba, para sweet. Bulak ug chocolate ang bulak. Possible ra na malata ang chocolate wood. Sus, magsakit ra imong ngipon, nana. Kani oh, biskwit, unya bugas. Hindi good sa iyong pankonsumo eh. Practical ba? Practical. Gusto ra man ko nga ma-practical ka, love. Practical ragi. Pero ibagay po sa okasyon ba? Mo gani no, regalo. Sulod ra man gihapon ni sa Valentine's ba? Salamat ka, gihatagan ka. Ambot pasabot na ko nga bulak og chocolates. Mas pang Valentine's. Kanay mong dala mo raman nagpang-ayuda sa dayong. Oh shit! Sa pagtuon man ako patay? Patay gani ino. Patay na patay kay ko sa imuha. Uy, kakurni. Sige na, basin ako. Uy, ay salam. Dawata sa niya akong biskwit ug bugas ba? Oh. Mukat kinaasahan uy. Ako na nangyatod sa inyo, ha. Sa hatag nga mula ko pamangko. Duwaton lang na ako ni Be. Naraman day na. Salamat ani ha. Siyempre, para sa imuha na. Nga malingkod na ta. Ang bugas, ang alsar. Ang ganda mo na yung bugas, good. Ang uban gani diya. Kilo. Ha? Wani? 5 kilos. Abri, abri. Lami kayo? Dana na, bitaw kasi mga practical lang ba? Pero kung unsa day mga gusto ni mo na date ana, love? Gusto ko pa ng magical nga date. Magical na date sa hatag og sample daw. Nang mag-rides, magkaon sa restaurants, ano na good love. Okay, love. Sige. Mga bitaw na. Bro, tama the love. Buang nga, eh. Makainumdum ko ba akong gipalitan na ni? Buang nga, eh. Kanaong dyan mo ba, eh? Nya, 60, puti, lamion. Lami, lagi kay love. Junjun? Sa love? Guwapa, sexy, puti, lamion. Sakto, love. Sama dyan sa imo kalami, love. Niya, lagi. Nya, na pa yung isa, love. Kanang, amot lang labaw, coincidence ba ni love? Karon na ako na-realize ba nga, kanang sa ditong angel, love. Tama di ay! Mao din gipanguyaban ti ka, kay kanang man kang angel katong ex na ko sa una ba, 2 years ago, mao jud bugnaw. Angel lang gyapon. Abi na kung okay na. Abi na kung nakalimutan ka ng angel-angel nimo. Love, kanang coincidence man to, love. Coincidence man gud to, mao ra gyud bugnaw. Di ka kalimutan ng angel-angel nimo ba? Kini nang bukas ang dalon. Love, oy! Ipanibukas kay mapuslad pero kanang angel-angel nimo di yun mo malimtan. Sita na, oy! Putang ina mo!